Yo, yo, yo! Mayong adlaw naman sa aton tanan mga pinalangga namon nga tagpalamat diri sa Konako Pahambalon. Good morning sa inyo. Kilala niyo tingog ko? Yes, it's me. Winslet gihapon, no? Kay wala gyapon si Mamang Lengleng. Kita sa gihapon ang inyong mabatian sa kahanginan. Okay, subong nga adlaw nga aton basahon yan ni Jennifer. Pero anti sa basa ng iyang sulat, ginatamyo ko lang sa maayong aga si Tito Johnny Tabangkiraw. Kusog yun sa mamit sa personal. Ang bot sa imo. Pero sige na, subong nga adlaw, suguran ta na ang sulat ni Jennifer. Jennifer! Kapoy, ikaw basa to. Mayong adlaw lang sa inyo tanan. Ako si Jennifer. Kabalo ka mo kung kaisa, nagatinguha man ko nga mahibalaan ng mga butang nga hindi ako makahibalo. Labi na gid ang paggamit sa social media. Ay, ambot, ano abi kay ulihin ako ya sa butang nga ina. Kag ako balaya, gapatigid ko ya sang makita ko ya sa social media. Agon mahangpan nyo na lang sang lubos, suguran ko sa pagsaysayang tanan. Ma'am? Nano ka? Ay, ang paborito kong artista! Napatay na! Sino, Mang? Oh, Ariyo, tulog Si ka! Mamang? Pati-pati ka man niya. Fake news na mo. Ano nga fake news man? Oo, tanawa pala ko. Ari, gidya! Patay gidya ya! Ay, ang paborito kong artista! Patay na! Mang, fake news gani. Wala mo makita? Kung sino na yung vlogger yung nagsulat sinaya, nga wala man sang ebidensya. Ano nga fake news man? Hindi patay na siya! Pati pag gusto ka da, patsa na ng buhi pa pag gusto ka da. Ara? Di man, kalamay mo! Jennifer, nano ka? Uy, nano ka? Ha? Ang kontra ko bala sa piyak balay, ano? Gin-post siya sa bata ya, nag-ungad siya. Ay, magyuman ka niya. Nakabalos na ko. Ano? Boy, ikaw, bala, grabe ka gibala mong suya, no? Ay, wala man kayo gapanuya. Abi, bebe, patanawa ko. Ari, tanawa bala, Abi, bebe. Ay, itlog mo! Oh. Agad! Hindi man ni pwede nga kadlawan, kay ohon, dasma gid siya ho. Kaya, sala na niya, yung agin post na nila, kag wala na sila yasang mahimo kung kadlawan siya. Oo, man gani. Pero hindi man dapat nga kadlawan mong isa ka taong kay nakadasma lang. Ay, nano kay mo ya? Nga daw akon piya sala, ha? Akon sala? Nga sila yung nag-post? Nagtanaw lang ko wala sang ilang nga video. Uy, buisit ka! Pag gusto lang kuya ko na nung maging reaksyon ko, ha? Ha? Jennifer? Ay, oo ba, pwerte ka sakit. Kaya nakabunggo, gidabing tiil ko sa bato. Pwerte ka sakit daw mo. Ay, ti sakit gid man ay mads. Ilabi na gid ko ng imo balay nga buko-buko makabunggo. Ay, oo, gid mads. Mads! Mads pa bakla ko ganyan ay posporo. Kay basi bala kon mag-brown out naman balahaw. Kadila na lang dayon, Oy! Mads! Oti, kumusta nang tiil nga gin-post sa bata mo? Oy, grabe ha. Pating pagkaungad mo gin-post pa niya. Nag-away gani kami, mads. Ay, dapat lang. Kay kahuluya bala, Mads. Imagine ha, gin-post gid niya yang pagkaungad mo. Ay, kalawa ay tulukon. Ay, hoo man, Mads. Nakita ko man na to. Ay, awaw, kadamo sa nakakita kang nakahibalo nga nag-ungad ka. Mabwisit ni bilang social media, bala mo? Ay, Amo na ako, Mads. Wala ko na dayon nagapati ko na nang makita ko sa social media, Ay, budlay na. O, di ko yung Mads Jennifer, gapati ka gidya dayon? Ha? Oo, Gabi-hibi pa na gani, mads, hindi bala? Ay, hala. Ay, ti man. Nakabalos ka, gid man. Ma'am, Ay, ni sa wala bala, di na. ay, ambot sa imo. Nga ako yung pagitaan mo, kay ikaw man ang nagasuksok. Si Mamang bala mo. Mamangkot lang kay ikaw man na nagagawi di sa balay. Ako ang nagagawi, pero ikaw ang nagasuksok. Amo na palang lain sa inyo, kay kung diin nyo lang ginabutang mga gamit nyo. Deson kon madula sa ako nyo pagitaon. Abi tanawa das dalom katri, basta ato to. Mang, Oy, mainit ko, i-post ko pa na sa FB ko. ara ka naman mga. Nga
Kung ka mong mag-post ha, okay lang. Kung ako ya, hindi. Ay, di ko namin sa inyo, ino. Mang, Palita to! Kung ang inyo wala nagatapik, sinonayhan na nakapulot, sinakay kung diin-diin lang ibilin-bilin. lakat na ko, Mang. Te, kita mo? Sa din mo nakita ang sapatos mo? Dalong katri, ah. Ah, gali ha. Tapos akong pangitaan. Oy, ari mo gid. Ay! Day, daw ikaw man ho? Si tita na nag-post. Nga ano, haw? Ari ho, tulog ka bala? Ba, may mga babayi nga tangadal gid no. Sapatos na gid lang pangwigit-wigit pa. Daw pareho man sang imo nga ako na mawigit pudyuton lang sa konsin o nga lalaki. Hindi bala ara. Hala, ginatag pa niya ho? Si mamang ni bala, wala gid niya bala ka panungdo mo. Makapost lang ni siya yaho daw piyo. Dali lang bala kay tawgan ko. Dahil kalaim gidya bala sang ginpost ni mamang mo. Gapataka lang ni siya ya. Tawagin siya. Mang, Ah, nga ah. i-delete nang ginpost mo. Ang ano nga gin-post? Kay damo na ko bala sa gin-post sa buong adlaw. Ang pagpakauya mo sa ako ni. Ay, nahuya ka na? I-delete na gani, Mang. May problema, nak. Hindi man ko ni kabalo mag-delete, oh. Ikaw na lang ni karon mag-abot ka delete. Ah, Ano? Buo nga mamang ka? Budlay kung malam na mag-addict sa social media, ha? Kabisit! Mang! Mang! Nan, aran ang bata mo ay? Mang! te, nga daw akyagid ka mo ya sa akon. Wala man kayo maghambal nga kamo gid ang gin-post ko. Gimpangtag ta man lang kamo. Mayo bala nang mapost kaya nga ang lalaki kung wala na gana sa ilasawa, mangirida? Hindi bala, Bernie, gintag mo ko. Daw ako nangirida. Ay, wala ko yung naghambal ya nga berne. Kay wala ka nagana sa ako, nagirida ka. Hindi ba na dapat amuna? Mang Ay, ah. ano man? Pataha ka man, be! Ay, abot sa inyo, ma-post ko ya kung anong gusto ko. Kag hindi nyo kuya mapunggan, ha? Ginatag ta lang kamo, pero hindi bot silingon sina, nga kamo na, hindi bala? Nga punggan nyo ko. Pag gusto ko ya kung anong i-post ko, hindi bala? As long nga wala ko ya ginmit lang ang ngalan mo, wala ka sang dapat i-react sa ginpost ko. Ang iban, OA man, dayon man ka-react. O te, kamo na no? Hambalin nyo no sila ho Sa inyo, bacon kamong pahambalon, Jennifer.